Ubay-ubay nga mga trahedya ang nahitabo sa tuig 2024. Balikan nato ang mga dagkong krimen, sunog ug aksidente sa kalsada ug sa dagat dinhi sa Central ug Eastern Visayas nga nakakalas ug ubay nga kinabuhi. Ang Bisdak year-ender ihatod ni Alan Domingo. Ikaduhang buwan sa tuig 2024 dihan nahitabo ang dakong aksidente sa Mabinay, Negros Oriental. Wala makabot sa tabo ang 15 ka mga sakay sa truck dihang nahulog kini sa sitio tubod Barangay Bulwang. Nawadan matod pagkontrol sa sakyanan ng driver. Patay ang unom ka mga manadagat samtang naangol ang unom panila ka mga kauban dihang nasunog ang gisakyang bangka gabi ni adtong Hunyo 6 sa kadagatan sa City of Naga. Gikan ang fishing bangka sa Ilutungan Island sa Masbate. Sawa pamahitabo ang sunog. Naguba ang usa sa duha ka makina niini. Ubay-ubayng sunog ang miulbo karong tuiga. Kapin sa 5 kagatos nga pamilya o kapin sa 1,000 ka individual sa Barangay Luok, Mandawi City ang nawad-an o kapuy-an. Human maugdaw ang dakong sunog ni atong Marso. Naugdaw ang dulaan sa 1 kagatos ka balay sa Barangay Careta sa Cebu City. 80 ka panimay ang nasunog sa Barangay Poblasyon, Talisay City tungod sa napasagdang giluto. Hoy, krimen! Atawa! Samtang, faulty electrical wiring ang gitumbok hinungdan sa sunog nga milamoy sa siyam ka classroom sa Sapangdako, Cebu City. Tungod kay ginawa sa light materials daling bidako ang kayo nga milamoy sa 35 ka panimay sa Barangay Pahina Central. Upat ka mga miyembros pamilya ang namatay samtang laing 8 ka tawo ang naangol sa sunog sa Barangay Tinago. Wala matod pa makagawas ang mga biktima nga nakatulog dihang miulbo ang sunog. Gawas sa sunog sa kabalayan, nahitabo sab ang sunog sa budiga nga gipunduhan og plastic materials haduol sa basurahan sa White Road, Inayawan, Dakbayan sa Sugbo. Samtang nalitson ang 10,000 ka mga manok dihan nasunog ang dakong poultry farm sa lungsod sa Argao. Mikabat sa 17.5 million pesos ang danyo sa sunog sa usa ka factory nga nagmanufacture og mga insulation foam sa Pulpugan, Konsolasyon. Grabing bahawsab ang nasinati sa taga Eastern Visayas diha mikusukuso ang mga bagyo karong tuiga. Halos mula pa sa tao ang baha nga mugna sa bagyong Christine atong buwan sa Oktubre. Record-breaking usab ang unom kasunod-sunod nga bagyo nga mikusukuso sa Pilipinas kini ang bagyong Christine, Leon, Marcy, Nika, Ophel ug Pipito. At ang iugma ang parto sa atong year-ender report sa mga dagkong panghitabo sa Central ug Eastern Visayas. Kauban ni Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang, Bisdak.